Maayong adlaw mga higala. Nagtuo ko nga ang kahayag ug panalangin sa Ginoo. Nagadan-ag og nagauban kaninyo sa kanunay. Welcome sa atong panag-uban dinhi sa kahayag taliwala sa kangitngit. Atong tun-an karon ang usa ka nindot nga topiko. Ngano nga mianhi si Kristo sa kalibutan? Kinahanglanon ba gyud nga si Kristo moanhi sa kalibutan? Maluwas ba kaha ang tawo sa laing paagi? Si Kristo mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa tawo. Mao kini ang iyang katuyuan sa pag-anhi dinhi sa kalibutan. Kay si Jesus nag-ila sa taong nawala, labi pang bililhon kay sa tanang himaya didto sa langit. Ngano nga kinahanglan man ni Kristo magpakatao? Tungod kay kita nga mga tao nakaambit man sa unod ug sa dugo. Si Kristo usab nagpakatao aron moambit sa pagkatawhanon, aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon, nga sa ato pa ang yawa. Ang pagpakatao ni Kristo walay laing katuyuan gawa sa pagtugyan sa iyang tawhanon nga kahimtang ngadto sa kamatayon. Ang kamatayon ni Kristo dili kay sakalit miabot lamang sa iyang kinabuhi, kundili usa kini kalangitnong tuyo. Nahimong tao si Kristo aron mamatay nga tao alang sa tao. Og si Kristo ang anak sa tao mianhi sa kalibutan dili aron pag-aalagaron kundili sa pag-alagad ug sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Nasayod kita nga ang kamatayon ni Hesus sa makadaghan gihisgutan sa bag-ong tugon. Ang daang tugon usab nagahatag og mga tagna mahitungod sa pagpakatao ug kamatayon ni Kristo. Usa sa iyang mga tuyo mao ang pagpukan ni Satanas. Dugang pa niini si Moises ug si Elias mipakita ngadto ni Kristo didto sa bukid diin si Hesus nagampo ug nakigsulti sila kang Kristo mahitungod sa iyang kamatayon nga iyang mahiaguman didto sa Jerusalem. Atong mabasa ang tagna ni Propeta Isaias mahitungod kang Kristo nga nag-ingon. Apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan. Siya napangos tungod sa atong mga kasalanan. Ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya. Ug tungod sa iyang mga labod, kita nangaayo. Atong masabtan dinhi nga ang kamatayon ni Kristo maoy usa ka masusubo nga kamatayon. Atong nahibaluan nga si Pedro nagahisgot mahitungod kang Kristo nga usa ka matarong nga nagpakamatay tungod sa mga tawo nga dili matarong. Og si Kristo namatay tungod sa atong mga sala. Atong hinumduman nga ang kamatayon ni Kristo maoy puli sa atong kamatayon kay kita man unta ang angayan patyon tungod sa atong mga sala. Apan tungod sa gugma ni Kristo sa iyang katawhan siya namatay sa dapit alang sa dili matarong nga mga tao. Ug pinaagi sa kamatayon ni Kristo napasig-uli nganha sa iyang kaugalingon ang tanang mga butang sa kayutaan o sa kalangitan ug nahimo sa kadaitan pinaagi sa iyang dugo didto sa krus. Ngano nga makahimo man si Kristo pagtanyag og kapasayloan sa mga makasasala? Ang tubag niini nga pangutana tungod kay kita iyang gitubos pinaagi sa iyang bililhong dugo nga daw sa nating karniro nga gihalad. Atong masabtan nga si Hesus nahimong halad alang niadtong mga makasasala tungod sa ilang sala. Og dinhi lamang sa kamatayon nga ang pagpasaylo igahatag ngadto sa mga makasasala. Tungod sa kamatayon ni Kristo, ang Dios makahimo sa paghatag sa iyang kaluoy sa tibuok kalibutan. Nga naghatag sa iyang kaugalingon ingon nga lukat alang sa tanan nga ang panghimatuod niini nahimo na sa gitagal nga panahon. Ang paglukat ginabayaran na. Ang tanan nga tao gipasaylo na. Busa gikinahanglan nga ang tao mudawat pinaagi sa pagtuo ug unya iyang maangkon ang pasaylo. Mga higala, si Kristo mianhi sa kalibutan ug mitilaw sa kamatayon alang sa matag usa ka tawo. Tungod kay si Kristo nagpakamatay man, ang Dios mihatag sa tao og kaluwasan. Siya namatay alang sa dili matarong. Siya nagpakamatay alang sa makasasala. Siya nagpakamatay alang sa dili Diosnon. Ingon ang Biblia, ug ako sa ikaisa na ako gikan sa yuta,
magakabig sa tanang tao nganhi kanako. Kini gisulti niya aron sa pagpasabot sa paagi sa kamatayon nga iyang pagakamatyan. Ang kamatayon ni Kristo mao'y dakong magneto sa langit diin ang tibuok katawhan muduol kaniya. Daghang salamat sa inyong paguban. Akong panghinaot nga ang kahayag ug panalangin sa Dios magauban kaninyo sa kanunay. Kita-kita na pud ta alang sa sunod nga video.